Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag, mayo nga pagpaminaw sa tanan natong mga kigsunan nga mga listeners sa ato ang FM Station 101.3 nga nanoka diri sa Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw, ako nagtuo nga naata kanunay sa presensya sa Dios. Nabati nato kanunay ang ihang pag-uban, ang ihang pagpanalipod sa matag-usan nato ka Pinoy-anan ug sa matag-usan nato ka kinabuhi. Sa atong pagsugod sa atong programa, ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y nag-amuma sa matag-usa nga mindango, mituo misalig sa imo mga mensahe. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw kanimo, labaw sa tanan sa pagpasalamat. Salamat o Dios sa mga butang nga imong gipasinati kanamo. Salamat o Dios sa mga panalangin, sa imong pagpanalipod, pagbantay, paghiyaw, pagligong, pagdasig, sa imong pagpadayon, sa pagsunod sa pangalan ni Jesus. Amahan ni anausab kami aron sa pagpamati kanimo. Salamat Amahan nga ikaw ang Dios, makigsulti kanamo nining tagnaan. Ug among gideklara ang imuhang paghatag kanamo og panalangin. Pagtudlo kanunay aron ang among pagpuyo sa kalibutan na kanunay sa imuhang mensahe. Bless Ginoo ako mga kaigsunan nga naakaron sa ilang mga lugar, naakaron sa ilang Pinoy-anan, naakaron sa ilahang mga trabahoan. Akong ipangayo kanimo ang imong pagpanalangin, ang imong paghiyag kanila, ang imuhang pagpanalipod ug labaw sa tanan pagpangulo sa ilahang matag desisyon. We declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban. Dalaygon ang Dios sa matag-usan nato ka kinabuhi. Niini nga taknaa mga kigsunan, idasig ko sa Ginoo sa pagikuyog, pagiguban kaninyo. Aron ato ang mapahinumduman ang atong kinabuhi sa pamaagi nga dili gayud kita layo sa iyang panalangin. Dili gayud hikaw sa Dios ang iyang mga pabor. Niining umalabot nga tuig diin giandam sa Dios sa matag-usan nato ka kinabuhi. Ang ato karong pagahisgutan mga kaigsunan, kung unsay buhaton aron sunod tuig mapuno kanunay sa ihang panalangin ang ato ang matag Pinoy-anan. Sa ato ang matag kinabuhi mga kaigsunan, matag Pinoy-anan, kaniadto nabatasan na sa kadaghanan mga igsuon nga inigsuod gyud sa matag tuig. Dunay mga atong makit-an nga gipangbuhat o gipanghimo. Ang uban dunay mga lilihi. Ang uban duna sila'y pagabuhaton nga gitudlo usab sa ilahang mga kabataan para ang moingon sila nga ang grasya, panalangin, mga pabor mapuno kanunay sa ilahang Pinoy-anan. Apan ato nang utingkayon, atong susihon eksaminon kung unsa ang gitudlo o gibilin sa Dios alang kanatong tanan, ug ang iyang gitudlo ug ang iyang gibilin atong makaplagan sa balaang kasulatan. Aron dili ta mahimong pakyas sa panalangin sa Dios, mga kaigsuonan, atong ibalik ang atong kaugalingon ug ato kanunay isentro ang atong pagtuo ug pagsalig sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios gisulat diha sa Biblia. Ang mensahe sa Dios
gibilin alang sa iyang mga katawhan nga mituo bisalig ug bidawat niini. So ang tao nga mutuo misalig mudawat sa mga mensahe sa Ginoo, sila nga mga tao makadawat sa panalangin ug pabor sa Ginoo. Nindot kaayo mga kaigsunan kana bitang naakas panalangin sa Dios. Atong hinumduman si Haring Solomon miingon nga walay makalabaw sa panalangin sa Dios. Kumbaga bisag saog kogi kung walay panalangin dili makalabaw sa taong gipanalanginan. Sa pagpuyo nato sa kalibutan mga kaigsunan, ikaw ug ako gigiyahan yun sa Dios. Aron dili ta ulahi, dili ta iwit sa panalangin sa Ginoo. Atong hinumduman ang iyang mga pamaagi sa dili pa nato kana bitang sa dili pa ta musod sa tuig nga idugang sa Dios sa pagpuyo nato sa kalibutan. Atong hinumduman ang gisulti ni Haring Solomon diha sa panultihon bersikulo 10 22, kapitulo 10 bersikulo 22. So kung doon na mo'y Biblia mga kaigsunan, basahan ninyo diha sa panultihon kapitulo 10 bersikulo 22. Ang gingon diha nga dili gayod makalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Ginoo. Sa ubang mga translation, inani ang pagkasulti. Nindot sad ang ubang mga translation diha sa panultihon kapitulo 10 bersikulo 22. Ginani pod pagsulti sa ubang mga translation sa Biblia. Ang panalangin sa Ginoo mao ang nagapadato ug wala kini ikadugang nga kasakit. Doon na may mga pagsulay, doon na may mga sitwasyon nga makasinati kag kalisod. Pero muhari dayon ang kadagaya. Mao gyud nay tinuod nga gipakita sa Biblia. Nga matud pa, bisag unsa pa ka kakugihan, bisag unsa pa ka bisag unsaon pa nimong pagpaningkamot. Ang gipakita o giklaro diha sa Biblia ang tinuod nga kalampusan dili gikan sa pagpaningkamot o bisag unsaon nato pagkugis kalibutan. Ang tinuod nga kalampusan nagikan sa tinuod nga panalangin. Og ang panalangin mga kaigsunan naay pamaagi. Ang tinuod nga mga pamaagi mga kaigsunan mao gyud atong dakpon. Mao nay ato ang sigurohon mga kaigsunan kanang tinuod nga mga pamaagi. Ato rong hisgutan mga kaigsunan sa ato nga panag-uban ang mga pamaagi nga gibilin sa Dios aron ikaw ug ako iyang panalanginan. So, ang ato karong pagahisgutan, unsa ang gitudlo sa Dios nga diin ato makaplagan sa Biblia aron mapuno ta kanunay sa iyang panalangin. Mo ni pinakanindot nga mga mensahe. Kay ang tao mga kaigsunan doon na po'y mga gibilin nga mga pagtulunan, ang ato ang mga katigulangan kaniadto. Doon na po'y mga gibilin nga mga pagtulunan nga maupoy ilahang ginahimo sa una. Makaingon ta nga pangagpas lang ba? Ang uban mo ingong panghinaot lang. Pero kung atong tan-awon sa kadaghang mga tuig nga ilang gibuhat ang maong mga buhat sa pagsugat sa bag-ong tuig, kinibitang lihi-lihi, wala sila makabantay nga murag na imyon o nabatasan na nila ang paghimo og lilihi apan naghari gyapon ang kalisod. Alang sa mga laing mga nasod, labi na sa mga Chinese, kung atong tan-awon ang ilahang mga kanabitang pangagpas
patuo-tuo sa ilahang kaugalingon. Daghan kay silang himuon buhaton sa ilahang balay. Kasagaran diha sa ilang Pinoy-anan doon na mga binitay nga mga lingin, na ay mga inasimbol na daan nga mga lingin. Unya na ay bitay-bitay pod sa ubos. Murag dala na lang decoration. Unya diha sa ilahang lamisa daghan kay mga lingin. Sa sa dili pa mo abot ang bagong tuig, na ay nagkalain-lain nga mga prutas nga mga lingin. Naagyo ng mga apple, orange, melon, bisag unsang klase nga prutas basta kay lingin. Ibutang yun na nila sa lamisa. Nya gawas pa ni ana, kabantay mo kanang mga musugat sila og bagong tuig. Naagyo na bitay-bitay ng ilahang mga pinultahan. Og mga lingin nga gisabay na lang ang decoration. Og maupoy gisundog pod sa uban. Kay matod pa, magbitay-bitay kuno silag mga lingin, magbalik-balik kuno ang mga panalangin. Kung dili panalangin ang magbalik-balik, ang malas, ang kalisod, ang problema, kagubot, unang kabantay mo, ang trabaho nga inana mga kaigsunan, pati mga problema, kalisod ug uban pa, magbalik-balik ra pod sa pamilya. Buti pasabot mga kaigsunan, dili epekto, walay epekto ang mao nga pagtuo. Sa ako nang gikaingon, kanang buhat ngayon ana, pangagpas ra gyud tawo na sa ato mga katigulangan. So atong tan-awon mga kaigsunan, kung unsa ang gibilin sa Dios aron ang atong tagsa-tagsa ka Pinoy-anan mapuno sa panalangin. Nindot man gud kaayo kon ang tagsa-tagsa nato ka Pinoy-anan mapuno sa panalangin. Una, na ang kalinaw, na ang kalipay, na kanunay ang pagigdait. Buti pasabot maghari kanunay ang pagsinabtanay. O labaw sa tanan na ang kadasig sa pag-alagad sa Dios. Naa ang kainit sa pagsunod sa mga buluhaton nga gibilin sa Ginoo sa matag usa nato kakinabuhi. Sa walay pakigtandi ni bisan kinsa. Ang atong pagpangalagad mga kigsunan kinahanglan gyud nga dili nato itandi ni bisan kinsa. Kay kung ato magong itandi ni bisan kinsa, malagmit masaag ka. Labi na sa mga warning nga gipakita sa atong Ginoong Jesucristo nga sa katapos ang mga adlaw daghang isang warning nga gipakita. Pagbantay nga dili kamo masaag, pagbantay nga dili kamo malimbungan, pagbantay nga dili kamo malayo sa tinuod nga kamatuoran. Ato ang ablihan ang Biblia mga kigsunan diha sa Panultihon Kapitulo 3. Ablihin yung Biblia mga igsuon diha sa libro sa Panultihon. Kapitulo 3, versikulo 5. Ingon dinhi salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, ayaw gayod pagsalig sa imong kaalam. Duha ka mensahe nga atong tan-awon karon diha sa maong bersikulo 5, kapitulo 3 sa Panultihon. Ikaw ug ako gitagaan tag kana bitawng abilidad sa pagsalig. Apan kinahanglan kining abilidad sa pagsalig ato ning gamiton sa mga pamaagi sa Dios. Dili nato gamiton sa pamaagi sa tao. Atong hinungduman naghisgot tinhig kaalam. Kaalam sa tao, pero doon na po'y kaalam nga gikan sa Dios. Kanang gitawag langitong kaalam, kalibutanong kaalam. Ingon din nga salig gayod sa Dios sa bug-os mong kasing-kasing. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing og ayaw pagsalig sa imong kaalam. Kining kaalam nga gisgutan dinhi madala ning pulong kahibalo. Kanang kartiyo nimo sa imuhang
pagpuyo sa kalibutan bitaw. Kahibalo, kaalam, abilidad, mga nakatuna nimo. Mga igsuon, kining pulong pagsalig, kung naa man gud tay pagsalig, naa nato ang mahatag nato ang atong atensyon, mahatag nato ang ato ang trust. Mahatag nato trust, pagsalig mangyapon day ng trust. Mahatag nato ang tanan gyud, huna-huna, pagtuo, paglaom. Kanang tanan mahatag nato na kung asa nato nahatag ang atong trust, ang atong pagsalig, mga kaigsunan nahatag nato tanan. So duha ang gipakita diha nga pwede natong mahatagan sa ato ang abilidad nga pagsalig. Kay kining pagsalig mga kaigsunan, usa man ni ka abilidad nga gasa sa Dios o gigasa sa Dios sa matag tao. Ang uban musalig sa ilahang kanabitawng edukasyon, musalig sa ilang propesyon, musalig sa ilahang posisyon o sa ilang trabaho. Dagkog income pero walay tigom. Dagkog income, dagko pug utang. Dagkog kita pero walay napundar. Napoy dagkong napundar pero wala pod kalipay, walay kalinaw. Wala gyoy kalinaw kay wa man makontento. Nganong wala makontento kay walay Ginoo. Gipalubi mas nahimong Ginoo ang kanabitawng butang sa kalibutan. Ang gipakita dinhi mga kigsunan nga pamaagi, dili di ay lihi-lihi. Pila na lang kaadlaw mga kigsunan, musulod na ta sa 2026. Pila na lang kaadlaw, mutalikod na ta sa tuig 2025. Ang uban, humana og parte sa pagkatao ni Ginoong Hesus, humana og pagpanghatag og mga gasa, humana sila sa ulog, nagsilibrar na sila sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Unya, nanikasikay na pod sila sa pagpangandam alang sa pagsugat sa bagong tuig. Ang uban naghinahinay na og paniid asa tong mga prutas nga daghaglingin. Kay daghan ang ilahang makaingon tang mga pamaagi, mga idea nga nagpabilin gyapon sa ilahang matag kinabuhi. Apan ang gitudlo sa Ginoo ngayang gibilin alang kanimo kanako kanatong tanan aron kita ihang panalanginan, kini ra gyung pulong pagsalig. So ato ning tan-awon mga kaigsunan, ato ning tun-an kung asa nahatag nato ang atong pagsalig. Sa ato bang trabaho, negosyo, sa ato bang posisyon, sa ato bang kinibitawng mga nakatunan, kaalam, atong hinumduman, wala na'y bili. Dili na mahimong epektibo kaysa paghatag natong pagsalig diha sa Ginoo. Ikaw ug ako nakasud-ong gyud ta. Nakita gyud ta nga sa matag tuig daghan kaayo nga lihi-lihi. Tagag yun na tuig. Unsay sulubon, unsay kanabitawng kaunon, unsay buhaton, apan ang gitudlo sa Biblia, dili lihi-lihi. Dili lihi-lihi ang nagdala sa panalangin, kundili ang Diyos mismo. Ang pamaagi sa Dios aron ang iyang panalangin iyang dadon sa atong Pinoy-anan. Ang iyang panalangin iyang ipasud sa atong Pinoy-anan. Ang iyang pamaagi kana ra gyung mosalig taniya. Dili sa lihi-lihi. Mosalig kita
sa Dios. Ang pulong pagsalig sa Dios mga kigsunan, nagpakita na sa pulong mukat-on gyud ta. Kay di man gud ta kasalig kung wa tay nasayran. Dili ta mo salig kung wa tay nakatunan. Kinahanglan mukat-on gyud ta. Ang atong katunan ang iyang pamaagi. Kay ang panalangin sa Dios sa matag panalangin doon na nay pamaagi. So ato rong eksaminon ang atong kaugalingon mga kigsunan. Kung ang ato ang pagsalig asa nato nahatag. Sa kaalam ba? Sa lilihi ba? Alabi nas pungsoy-pungsoy? Nga moingon ang uban, ikaw kahit murag taas ka og pangingkingan kaysa imuhang igtutudlo, madato gyud ka. Nya na sila ihatag nga murag dagon-dagon. Unya tudluan kanila nga magbitay ka og lingin diha sa imuhang mga pultahan para ang panalangin magbalik-balik. Mayo og panalangin mo'y magbalik-balik. Kung problema kalisod mo'y magbalik-balik, ang kagubot magbalik-balik. Muna nga daghang mga tao nga nagbuhat niya na naagyapon ang kalisod. Naagyapon ang mga problema. Kay dili man panalangin ang nagbalik-balik. Ang mga problema, kalisod ug ang kagubot may naghari. Kay nagbalik-balik lagi. Kay lingin may gibitay. Dili man ang pagsalig sa Dios. Muna ang kamo, mga igsuon, kita nga nagtuog Dios. Ayaw mogbitay ang mga lingin-lingin. Inigsugat gyud sa bag-ong tuig, timan ini, ang atong pagtuo, kasagaran sa mga tao, mubalik kuno ang mga panalangin. Dili panalangin ang magbalik-balik. Kay kung musalig manggod ta sa kaalam sa tao, sa pamaagi sa tao, masuko ang Dios. Kay nagpakita na nga kulang tagpagsalig niya. Mauna nga mga igsuon, sa dili pa mo sulod ang bagong tuig, mintras na apay panahon sa pagbiya sa daan nga pamaagi. Kay kung dili man ka preparado sa pagbiya sa daang pamaagi, madala gyapon ka. Moingon dayon nga, tore ni buhaton sagdi lang, wa bitaw mawaan eh. Uy, daghan kay mawa. Kung imo nang buhaton, una sa tanan, pabor sa Dios. Panalangin sa Dios. Ang presensya sa Dios dili nimo mabati kay masuko ang Dios kung makit-an kaniya nga mas misalig kas kaalam sa tao, pamaagi sa tao kaysa mensahe sa Dios. Masuko ang Dios. Tanawa ra gud ang sulti ni propeta Jeremias. Dunay mga pasidaan ang Dios pinaagi ni propeta Jeremias. Diha sa Jeremias kapitulo 10 bersikulo 2. Unsay giingon diha? Nag-ingon siya, ayaw kamo pagsundog sa ubang nasod ug dili kamo angay mabalaka ini kakita ninyo sa mga ilhanan diha sa langit bisag bation kag kabalaka, bisag batiog kabalaka ang ubang mga nasod. Ang uban mga tao, mga nasod mubatig kabalaka. Munang na sila'y extra nga mga pamaagi nga ilang pagabuhaton aron matambal-tambalan ang ilang kabalaka. Pero ikaw ug ako, gidid-an o giwarningan ta sa Dios nga ayaw gayod kamo pagsundog. Ayaw kamo pagkat-on sa mga gihimo sa ubang mga nasod. Unsa may gihimo sa ubang mga nasod, inig matag tuig. Kasagaran nga atong makit-an kining lilihi. Atong hinumduman kining lilihi dili gikan sa Dios. Mugna lamang og pangagpas lamang na sa tao. Ang pagsalig sa lilihi, usa kini ka porma o trabaho nga naghari ang kahadlok sa mga butang. Wala mahadlok sa Dios. Mga kaigsunan, ang panalangin dili ni resulta sa buhat sa gitawag tradisyon. Ang panalangin dili na resulta sa kaalam sa tao, kundi ang panalangin resulta na sa imong pakigrelasyon sa Dios. Kung doon na kay tinuod nga relasyon sa Dios, igsuon ko sa Ginoo,
bisag dunay mga pagsulay, dili kakabsan sa panalangin sa Ginoo. Tinuod sa atong pag-alagad na agyunay mga pagsulay. Pero wala magpasabot kung dunay mga pagsulay na wag tangan nakas panalangin. Hinumduman nato, the more kang naay mga pagsulay, the more hinuon nga panalanginan ka sa tanan ni sa unahan sa imong kinabuhi. Atong hinumduman, before na sinatian ni Job ang grabing panalangin, niagi usa siya mga pagsulay. Before na sinatian ni Jose ang dako kayong panalangin, niagi usa siya mga pagsulay. Before nga gigamit pag-ayo sa Dios si David, niagi si David og mga pagsulay. Muna nga kung niagi kag mga pagsulay, magpasalamat ta kanunay sa Dios. Kay human sa mga pagsulay, grabe ang panalangin sa Ginoo. Kana kon wala nimo ihatag ang imong pagsalig sa lihi-lihi. Gihatag nimo sa pagsalig sa mensahe sa Dios. Atong hinumduman mga kaigsunan, ang tanang panalangin, ang tanang mga maayong butang, dili gikan sa lilihi, kundi gikan sa Dios. Kini giwali ni Apostol Santiago diha sa libro sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 17. Nga ang tanang maayong gasa nagagikan sa taas, nagagikan sa langit, kinigikan gayud sa Dios. Walay butang nga makahatag og panalangin gawa sa Dios. Ang imong trabaho, instrumento na siya para ang panalangin sa Dios moabot sa imong Pinoy-anan. Ang imong negosyo. Mga igsuon, kanang mga lilihi o mga ritual, kinahanglan sa atong pagsulod sa bag-ong tuig 2026, dili na nato makitaan. Ayo tuguti nga imo pa nang makitaan sa imuhang kasing-kasing, imo nang makitaan sa imong hunahuna, imo nang makitaan sa imong Pinoy-anan, kinahanglan imo na siyang awason, imo na siyang biyaan, no? Imo na siyang biyaan. Ang tinuod nga panalangin, pamaagi aron panalanginan ta sa Dios, kanang pagpabilin diha sa presensya sa Dios. Ayog sunod sa mga tao nga moangkong Kristohanon, unya midawat tas mga pagtulunan sa laing mga nasod. Mihatag na sa ilang panahon aron pagpatalinghog, pagpaminaw sa mga mensahe sa laing mga tao nga naa sa laing mga nasod. Kana manggong mga tao nga maminaw sa mga pagtulunan nga gikan sa laing nasod, kulang na pagbasag Biblia. Ang daling mailad o daling malimbungan, katurmang mga tao nga wala gyud magtuon sa Biblia. Dali ra gyud mailad kanang mga tao nga dili seryoso nga nagtuon sa Biblia. Diri sa atong programa mga kaigsunan, ikaw ug ako gipahinumduman kanunay sa Dios. Dili wadon, dili undangon ang pagbasag Biblia. Kay ang pagbasag Biblia ug ang pagtuon niini mga kaigsunan, mao ni usa sa mga ilhanan gyud. Mao ni usa sa ilhanan nga naa kanunay ka sa presensya sa Dios. Mao bitaw na nga si Josue nga gipili sa Dios aron pagpadayon sa buluhaton ni Moses. Iyag yung gibarugan bisan kon ang mga tao, iyahang mga kadugo, iyahang mga isig ka mga Israelita, nibiya na sa pagpangalagad sa Dios. Miyukbo na sa ubang mga Diyos-Diyos. Nisimba na sa mga Diyos-Diyos sa mga Amorinhanhon, sa mga Diyos-Diyos sa ilang mga katigulangan. Apan si Josue, nagpabilin siya diha sa panimalay sa atong Dios.
Diha sa iyang libro sa Josue Kapitulo 24:15, ingon siya dinhi, ako og akong Pinoy-anan, ako og ako ang panimalay, walay laing alagaran, ang Dios lang. Ang tao nga nag-alagad sa tinuod nga Dios, nagpabilin sa pagsalig sa pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Dios, mga kaigsunan, dili na kanang patuo-tuo o dili nang pangagpas. Ang pamaagi sa Dios klaro kaayo nga gipakita sa Biblia. Kana bitaw mo release ka og blessing, releasean ko po kag blessing. Mao man ay pamaagi sa Dios. Kana bitaw duna kay makit-an nga mga buluhaton diha sa inyong mga simbahan, kay tagsa-tagsa nato naa magitay mga simbahan. Inigsulod gyud sa bag-ong tuig, mo release gani kag blessing, timan dili na kalimtan sa Dios. Dili gyud na kalimtan sa Dios. Timan ini siya. Sa bulan sa Disyembre, naagyo ng mga bonus, naagyo ng mga 13 man. Ayaw gyud kalimti ang pamaagi sa Dios. Kung mo release kag blessing before ang 2026, inigsulod sa 2026 hangtod sa paghuman ini, puno kanunay sa panalangin sa Dios ang imong Pinoy-anan. Kung mughalad ka sa Dios sa pinakamaayo nga butang nga naa kanimo, maubitaw na ang kabantay mo nganong damor kang giblas para damor kang muhalad sa Dios. Damor kang muhalad sa Dios, damor nga ang pabor sa Dios dili mulayo sa imong Pinoy-anan. Ang akong igsuon, ang akong magulang, nagtestimony gud siya. Kaya nihapit man siya gikan didto sa Cavite, paingon sila sa Negros, gihapit gyud ko niya dire. Ingon siya, saksi gyud ko, John. Saksi gyud ko. Masuko ko sa akong asawa kay Kristohanon magyud ang asawa, ang akong magulang, Kristohanon nga dili kayo matinud-anon ba. Ingon siya nga, nindot ka ito nga naka-testimony to dire. Wala man pud ko ka-live atong naa siya dire. Ako gyud ato to siyang pa-testimonihon. Ang iyang testimony, mga kaigsunan, mao ni. Ang iyang asawa nagtrabaho. Siya sa nagtrabaho. Na ay overtime. Ya, nakapundar silang tricycle, nakapundar sila og mga kanay sakyanan. Unya adlaw na sa trabaho, gabi do na sa trabaho. Trabaho sila sa Cavite. Na sila mga napundar. Ingon ang iyahang asawa, atong tumanon ang pamaagi sa Ginoo dong. Ingon pod siya nga, sige, simba lang mo. Kay, musimba masad ko. Simba ta. Simba sila. Kanang inighalad nila, iyag yun ang testimony, mga kaigsunan. Testimony yun na sa akong magulang. Ako yung igsuon mismo. Ingon siya nga, inighalad na kuno, bugatan ko siya sa paghalad. Murag masakitan siya ba? Ya, mura siya og kanang mawili, kanang sayangan. Muna kung naa kuno'y usagatos nga iyahang kana kunong naa siyang bulsa, iya gyud nang pasinsiluhan daan. Kay iyang gikwitang kwenta, kung ihatag niya ang usagatos, labi na gyud 500, bugat na kay na. Iya gyud nang pasinsiluhan. Ug mao na iyang ihalad sa simbahan kanang sinsiyo. O niya, niabot sa panahon nga kana bitang ingon siya nga daghang gi-offer pa gyud nga mga trabaho siya nga
Akan imo'y tinuod nga panalangin daghang ang trabaho. Karon dili man sila magsinabdanay. Kaya di man po siya kasabot sa iyang kaugalingon. Murag off and on ang iyahang batasan. Murag maayo, murag dili maayo. Magsige sila glali sangto di abot ang panahon nga kana bitawng nawagtang ra ang ilahang motor, nawagtang ang ilahang tricycle, nawagtang ang tanan. Pati bahay kuno nila nabaligya. Nya niabot sa punto nga nangabang na lang siya bike. Ang pinakalisod pagyod niabot sa punto nga nagbulag sila. Luoy kayo ang duha niya ka anak. Niuli sa Negros, niya bulag sila. Niabot sa punto nga naghigda na silang karton. Niya nagpuyo siya, nagamagama kuno siya kamalig dihas tumoy sa kahoy. O niya naghigda siya karton hangtod na malandong siya. Nganong nainani daw siya. Nga daghan man kanon sa siyang trabaho niya, kugihan kay siya. Usa ka higayon mga kaigsunan, iyahang ipabalik yang asawa o niya tanan wala na gyud sila pati kuno cellphone. Wala nay balay, wala nay bisag bike. Isa magsugot tas bag-o. Pero unsaon? Usa ka higayon naminaw siya sa akong programa. Perting hilaka nila. Iya gyud ang testimony, niari gyud siya sa amoa. Iya gyud ang testimony. Sa John, ikaw mo Pastor Gideon, ikaw mo instrumento nganong hangtod karon buhi mi. Nga nagkauli mi. Kay pertig yun no, hilaka niya. Sa dihang nakadungog siya sa ako ang wali. Munang gihapit yung ko sa akong igsuon. Isa saksi yung ko John. Saksi ko. Na tinuod yun ang giingon sa Biblia. Pag muhalad kag pinakamaayong halad, ang imong panudlanan dili kabsan. Ikaw ug ako nakabasa na ni Ana. Nakadungog na ni Ana. Pero kumusta man ta? Ato ba ning gi-apply sa pagsud sa bag-ong tuig? Ato ba, mao ba ni atong giampingan? Unsay giingon diha sa panultihon? Kapitulo 3. Basaha diha sa panultihon kapitulo 3. Versikulo 9 hangtod sa 10. Ingon din pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Pasudunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya labing maayong abot sa imong yuta. Ang imong income, imong kita. Ang pulong pagpasidungog, makit ana sa pulong paghatag. Paghalad sa mga buluhaton alang sa kamayaan sa Dios. Maubitaw na nga before ang 2026 natay mga kaigsunan nga may release your blessing mo na nakapalitag nindot kay nga drums. O niya kanang Nox nga electronic drums nindot yun kasya kayo. Nya kami sad akong asawa tungod kay maunay gibutang sa Ginoo sa among kasing-kasing. Mga kaigsunan ko sa Ginoo naa kanunay ang pag-release yun og blessing sa matag katapusan gyud na sa bulan sa matag tuig. Munang dili gyud na nato ipadaplin kalimtan kana bitawng pag inambitay, pag hinatagay. Karong Domingo mga kaigsunan, maumay amoa atong Christmas party na agyoy kana bitawng pag inambitay. Na ay pag binayluay. Yan na ang kalipay, na ang kasadya. Anindot kay kagahapon doon ay mga atong igsuon nga nagparty sila. O niya, nakapaduwa, nakapanghatag sila sa panalangin sa Ginoo. Pagkanindota. Nya karong
Nya kanang maong panalangin, i-share na po na sa atong mga kaigsunan. Kana bitawng maglumba ta og kanang paghinatagay, pagkanindutan na. Sultihan ta mo mga kaigsunan kanang nas atong kasing-kasing bitaw nga maglumba ta sa paghatag. Inigsulod gyud sa tuig 2026. Inigsugod gyud ana hangtod sa paghuman sa bulan adlaw sa tuig 2026. Mapuno kanunay ang imong Pinoy-anan sa panalangin sa Dios. Ang panalangin timan iha, dili na nakatutok sa usa ka butang. Dili na nakatutok sa material. Ang tinuod nga panalangin, package yan. Na ang kalipay, na ang kalinaw, na ang kadagaya, na ang kanunay sa pagpabilin sa pag-alagad sa Dios ug dili gid ka masaag. Kaproteksyonan man ka sa Dios. Mao bitaw nang ang tinuod nga tawo nga naas panalangin sa Dios di na magpatakag balhin-balhin. Dili kay makakitag mga milagro, makakita og mga kana bitawng mga katingalahan nga mga buhat, balhin dayon. Uy, daghang kay mga Kristohanon nga makakitag mga propeta nag-ayo, makakitag mga propeta nga nakapanagna, balhin dayon. Pero ang tinuod nga tao nga gipanalanginan, nagpabilin sa presensya sa Dios. Nagpabilin nga nagdaig, nagpataas sa atong Ginoo. Dili ang tao ang gipataas, ang atong Ginoong Hesus. Mao na nga ang prinsipyo sa Biblia mga kaigsunan kinahanglan mo na atong tutukan. Dili ang prinsipyo sa tao, dili ang kalam sa tao, dili ang kahibalo sa tao nga magsigig lihi-lihi. Sigig bitay-bitay mga lingin kay aron mo balik-balik ang panalangin. Pero unsay resulta? Ang problema, kagubot, kagulingan, kawalan-on mo ay nagbalik-balik. Kay nganuman dili na mo'y pamaagi sa Dios. Ang pamaagi sa Dios mga kaigsunan ingon diha salig sa Dios sa bug-os mong kasing-kasing. Kanang salig sa bug-os nga kasing-kasing, salig sa Dios sa bug-os kasing-kasing, makita na sa trabaho. Kanang moingon tang salig kos Ginoo, natay nakatunan. Kay moingon tang salig tas Ginoo. Unya kutobra huna, kutobra sa pagtuo, mura ra nagdamgo. Mura gyud nagdamgo mga kaigsunan. Ang tinuod nga misalig sa Dios, mibuhat sa iyang pamaagi. Unya unsa may pamaagi sa Dios gikan pas Old Testament to New Testament, paghatag man. Paghatag ang pamaagi sa Dios. Kay ang pulong paghatag mauna ang pagpananom, mauna ang pagpamugas. Pero unsay kanang gi-inject sa kayawa? Si kuan mo'y madato, si pastor mo'y madato, si brother mo'y madato, si sister mo'y madato, kay siya mo'y ang prinsipyo manggod sa kalibutan o sa tao nga nas kalibutan mao ni ang nakadawat mo'y gipanalanginan. Kung nakadawat ka, moingon dayon gipanalanginan pag-ayo. Di ba mauman na usahay nga wa na to mamatikdi? Wala na to yes, tinuna, wala na to alimgati ba? Na gani madawat, moingon gud gipanalanginan pag-ayo. Moingon kaning naay napalit, naay nadawat, moingon agrabiha, blessing yun. Amo na nga, ang mga tao sad nga makakita, moingon yun nga, grabe ang panalangin sa Dios anang tawhanan kay daghang inadawat. Pero kabalo mo, kutobra karon ang iyang panalangin kung dili na niya i-release. Pero kung iyan ang i-release, kay ang tinuod nga prinsipyo nga gibilin sa Dios, Dios Biblia, ang pag-release. Mao bitaw ng kung the more being iblas, para the more pag yun ming iblas, the more ming mo release. Mo na'y tinuod. Mao gyud na'y tinuod nga gipakita sa Biblia. Kaya ang prinsipyo sa Biblia, the more gani kang mo release, the more kang mo tanom, the more kang mo kana bitang muhalad og pinakamaayong halad ngadto sa Dios. Diha ka nakit-an sa Ginoo nga tinuod ang imong pagsalig niya.
Diha ka nakit-an sa Dios nga tinuod gyud kang misalig sa Dios. Pero igo lang ta pagsalig wala tay gibuhat. Muna nga ayaw tuo ng lihilihi. Tuuhi ang mga pamaagi sa Ginoo. So unsay buhaton sa pagpangandam sa pagsulod nato sa tuig 2026? Mga kaigsunan ko sa Ginoo, dili lihi-lihi, kundi pagsalig sa Dios. Ang pagsalig sa Dios dili na usa ka damgo, dili na usa ka pulong nga imo lang makit-an aron imong tuuhan, kundi usa na kabuhat. Ang tao nga nagsalig sa Dios nagpabilin sa pamaagi sa Ginoo. Muna ang karong sunod Domingo sa ato ang Christmas party dire sa tong simbahan. Kay dili man na akong simbahan, atoa man ang simbahan. Layo man tuod mo, naaman tuod mo sa inyong lugar, o naama mo sa ing nasod, pero kining simbahan nga natukod dire, dili ni ako ato ani nga simbahan. Atoan ang simbahan. Muna nga kung muuli mo dire, mubisita mo dire, makit-an nimo ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi, imong makita. Imong yung makita, imong masaksihan ba? Moingon ang mga tao nga, grabe, giunsa man na giunsa man kuno pag tukod nga, wa pay usa ka tuig, napundar na ang Pinoyanan. Napundar na ang Pinoyanan alang sa katawhan sa Dios. Tungod na kay una sa tanan, nakakaton ta sa pag-release. Mao gyud nay ako agyong kana bitawng gibarugan kanang pag-release. Manatong atong mga kaigsunan mo ingon nga pasok ako'y makadawat atong baril. Pero nindot kayo nga prinsipyo mao ni. Basog na ako ihatag anang adlaw. Kay damor kang muhatag, ang gibilin sa Dios nga saad, damor kang hatagan. Pero kung damor kang mubitay mga lingin diha sa imong lamisa, sa imong pultahan, kay sa pagtuo mo balik-balik ang panalangin, dili panalangin ang magbalik-balik, oy. Kalisod, problema, kagubot. Munang sugod karon, sultihan ko kamo. Ayaw tuguti nga ang malas, problema, kalisod o guban pa mao'y magbalik-balik sa imong pamilya. Ayaw bitayig lingin-lingin na imong balay. Kay dili na panalangin ang bubalik-balik. Kay ang tinuod nga pagsalig nimo wala sa Dios, naas lingin. Hunghongin na imong tapad diha. Ayaw nagbitayig lingin-lingin na imong balay. Giilad ra ka ana nga sa pagtuo nga panalangin magbalik-balik dili oy, kalisod. Problema. Siya ro wala ka kabantay makakita sa imong kaugalingon nga kaniadto kakadugay na nimong nagbitay-bitay lingin. Ina imong asawa diha, imong banadong. Di na ta magbitay lingin. Kay kulang di ta ana pagsalig sa Dios. Ang tinuod nga nagsalig sa Dios, dili lingin ang ibitay. Dili lingin ang andamon, ang kasing-kasing, ang huna-huna. Nga andam sa pagdaig sa Dios, andam sa pagpasalamat sa Dios, andam sa pagpasidog sa Dios. Speaking about sa pagdaig, pagpasalamat mga kigsunan, makita na sa imong paghatag. O man ay tinuod. O sa gidakon sa imuhang pagpasalamat, gidakon nimo sa imong pagdaig sa Dios, makita na nimo sa imong paghalad. Una nga sa inyong simbahan, lili akon unsay imong nahalad. Lili akon unsay imong nahatag. Kay maunay i-release sa Dios. Sumala sa iyang mensahe. Timan ini, kung unsay imong gitanom karon, imo gyud nang anihon. But ipakita diha, wala kay maani. Kung wa ka, mo tanong. Lisod man pug kaayo nga sige kag ani sa wala nimo ipugas. Mga kaigsunan, sa pagpangandam nato sa pagsulod sa tuig 2023, 2026, ang atong susihon, atong kasing-kasing, atong una-una,
willing ba ta mo pugas? Willing ba ta mo release? Nya, ayaw i-release sa mga naibisyo. Ilailahan ninyo ng simbahan. Kung wala ba na mag-compromise sa kalibutan, nagkinabuhi ba ng matarong balaan, basig sa teaching lang na, o niya, nagpuyo-puyo ra ang uban. Ang uban, nagbisyo lang. Dili panalangin ang moabot. Kagubot, kawaladon, problema. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsunan, ako rin yung gi-adjust sa pagkakaroon ng atong programa. Kaya dili maayo nga mas taas kayo ako ang pagkiguban. Ako rin yung gi-adjust. Actually, dili regular unta ko mo magkiguban ganin yun inintak na. Pero dili na ko mapugan ang naas akong kasing-kasing. Nga kinahanglan akong iwali, isangyaw ang pulong sa Ginoo. Ako yung gi-adjust ang oras tungod kay napakuron sa kanang gitawag adjustment sa ako ang kaugalingon, sa akong health. Ako ang gipangayo nga kausa lang sa usa ka adlaw apan akong gi-adjust tungod kay dili na ko mapugan ang nasa kong kasing-kasing. Gidasig ko sa Ginoo sa pagiguban kaninyo. Nga dili mahimong ulahi mo sa panalangin kundi ikaw, ako, kitang tanan mag-una sa panalangin sa Ginoo. So mag-una ta sa pagbuhat sa pamagi sa Ginoo. Pag-release, pagpananom, pagpugas. Ayaw hikawi ang imong kaugalingon kay ikaw rapod ang muani niini. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat sa imong mga mensahe nga nagpahinumdum kanamo sa angay namong buhaton labi na sa pagsud namo sa tuig 2026. Salamat o Dios nga imo kami giandam o gihatagag kaisog pagsalig sa imong mga pamaagi. Ug dili gid kami mapakyas niini. Mulampos mi sa pagbuhat niini. Salamat o Dios sa imong paglig-on pagdasig kanamo sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi nga nagpakita nga tinuod mi nga nagsalig kanimo. Ug moani guide mi niini sumala sa imong mga saad. We declare blessing in Jesus name. Amen o amen. Ina imong tapad ayaw tihik-tihiki ang Dios para dili kamo anik pagkatihik-tihik. Kini imong igsuon, Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad mga pagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko,
mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Sino yun? Si Ami, yung ex mo.